So guys, nag-ili si Alan og atop. Mas Mimi, nagluto na siya sa iyang sudan guys. Ha? Magdini wala lagi sulod di butang. Dinhi na niya gagi sa sulod. Tutrohon ni Alan ang abuhan guys. Ilisan na niya ng atop. Kaya di magina siya mahimo magtrabaho nga walay paso. Na ginay paso guys kay pang-abog kuno sa lamok. Gabaw na yung kuhain ni butang. Si Doy Doy, Shamoy, helper. Oh, Martilyo rin. ha? Martilyo ay gabaw mo. Ang gawas. Pud naman na. Oh, sana. Maguna na siya kaon guys. Kaya nakaluto naman sa talbos ng kamutig. Adubugan na siya kaon na basta adubuhon. So muna yung sudan karon. Talbos ng kamutig. Nay, water please. Andi ba ganyan nagset? Andi na si ati kasi ko na. Oh, gumana ko. Nay. Yan na si ko ma. Please. Dai, ano ba pangalan ng magkano lang pa si Manila? Sir, feeling this. Taod na ang duha ka scene guys. Dere. Pwede na mahaw. Lagi pagkauna lang. Yaray! Ano po tahan? Mahaw ta guys. Tiwas ako yung Mimi ko. Tiwas. Doon naman pa alam. Mahaw. Ada nih. Lubat na. Nah, bakteri ronan. Relona sa nangnos na si Relona sa salo guys kay Sabado man karon. So nang wax na siya. Pero ginusnusan pa niya nagbasaan niya for wakan. Tapos Mimi nagkuan pukong kay gibarino na si Mimi. Ang gisapot na si Mimi lang. Ha? Ang gisapot na si Mimi? Ako ta na buwan na. Nabuang na kuno kami. Masa nagsilpon lang. Nag-study na lang kami. Ito na lang nagka ile. Nangka kuno day. Amiyo sa Agutan ka tay. Day nangka daw. Kanang nasa likod sa kwan? Santo. Kanang kuno likod diskanso pilaya. Ko rin itumba di ay. Ako Wala ning kaluang pinsala uy. Lamo. Sakto gina nga pasingot nimo lang. Na lampasuan pa dayon, singot yun. Oh, pagkabawat mo natin sa
Humana man siya og nus-nus sa basa, guys. Yan na nang ginusnusan sa floor wax. Then si Doy na din na nang maglampaso. Kay si Doy dagko-dagko magbagchak nang siya sadang maglampaso karon. Paghimo sa lampaso Doy, kay katong gimo sa imong tatay nalabay, nasunlod. Yotro ni ala ng atok dana, guys. Muna yung gigamit nga floor wax. So, ato ni kanon kung asa pa man ang abot anong duha ka box. Ay, duha ka carton. Dinhipog ko sa nagsugod, guys. Di ba na paigo na niya ang duha ka carton? Ay, kailangan niya na siya dahil upat lang. Igo siguro ni upat o 5. Kailangan na rin 5 ka karton di ay. Pero ito sa balinguan, dratura ang wax. Bilis bukin mo. Hanggang pila ng karton lang. 28. 28. Paigo guys. 2 ka karton guys. Paigo. O, panaprawakan din ni guys. Ya, upan na dani rasa tunga gisinter dia. Okay. Na. Wala pa. Napay products na. Lasa na ay mong gi. Ano mo rin na dahil? Ay, napay gamay. Iwas na niyo. Dabili. Sa tunga, di na mapuruakan. Seryoso. Kasi yung masagong sunan siya puruaks lang. Mawala na niyang abong. Sino ka po? Papasok ka laro. Hey, ito ka kapay lang kang gate. Ito. Ba't ganto? Sisang tawag mo lang na. Seryoso, nagigilis pa sa alas 4. Ayun, nagdubangi dia lang. Dinin lang mo. Ginabangan ka, ako nagkuhan inatuar sa imo ako ikuan. Bangkay, para sabot. Ano gagawin niya para sa apa? Seryoso, pagilig pa sa alas 4. Kamu sa kwan. Pinili mo lalabas aking ganda.
Palabas. Hawa dami. Ano yung siwa? Oh, smooth guys. Kung gamot guys, arthritis. Namulag yung gamot, arthritis. Kaya po, inalatog ang gisa. Kalau na kamay naman kita na. Iwasan na lang. Kaya lagi ko ang muslim paso. Kumana og nos guys, pero wala nagpaigo. Duha ka floor wax. Una igong duha. Dapat ni siya upat di ay. Kuha lang yan, babalik na. Guys, namila ni tata. So, nani og tuta. Ito. Ito guys. Iso ba kayo ang? Ay, rabag ito. Katay mo iro mo yapon. Pak Sarger, itu na ba? Sunod pak Sarger, iya ba ini bangga rin. Duha lang, kuha ang damage. Yung pas ng charger. Pero, pero karon dili naman siya pangon sa pamaak. Kanilas ni tata. Guys. Tatra ko mo lang. Sabi mo bago, mahulog ilang nilibo na aron. Siya, nilibo murag naa. May rabag naa. Gas na. Gas na kusog na gas. Nakabiits ko guys. Itong itanong. Ato na me. Hi guys. Hugaw kay kotilya ha. Tatra ko ni mo. Gato ba mo gusto gar merkado? Ha? Gato ba mo merkado? Agpahit ka sa bahog. Baboy. Diba man di bahog. Me! Hi guys, sabot na may gikan sa Balingwang. Dahil marami tagsayan eh. Marami bahog na palit guys. Bahog na sa baboy. Bahog sa manak ng doy-doy. Tulog! Maraming kipalit guys. Dapat yung polga sa baboy. Ang katong duha nga gagmay na purga naman to. Ang katong kuwan kay wala man. Hindi pa kakuan ako sa kakamot tuloy ko sa arthritis. Sa malain na arthritis na din guys. Oh. Bag siya. Oh. Walay kusog. Kasi na to guys. Ano guys? Ayaw na kay makuha na purga na sa baboy. Diguntingan ni de. Saan? Wala ako kamot pero mag-inom ko kung ano. Naproxen. Tapos ni Walhon. Ay ko na nga mag-isi ng kwan. Uy, kuso guys. Mag-isi na. Pilar po ang Kuha ito ang sudangan ready sa bahog ka. Bahog ni sa iyang nokma. Cracker. Oh. Integra. Integra 2000.
1,000 may lagi ni Alan. 2,000 na. Integra, 2,000. Abag din sa tong anay, Poland. Butanan dito sa butanan sa bahog kanan sa baboy anay ni oh. Napa may bahog sa anay guys, pero nagpalit ko. Mahal naman din kilo. Pag mahapdan ko kay dinhi ako palit. Mahal naman din. Sudanan siya bahog doy-doy. Wala pag hindi kitanag sa manok ay iro. Saya ero. Mga gunting raw atong mata na nami. Patay malamang. Sino? Day, tampo na kanin bahog day. Kara mix dani. Ako lang. Bahog basa kuan, manok. Ah. Puyo ba? Si Mini, uy. Landos kayo niya guys. Nagkumkum sa... Dawgi. Tingnan ko kung siya kikumkuma. Hantod na nag-abot mig. Sa sintro, ila mama, kaya nag-agi-apit ng dito. Unsa ba niya kikumkuma? Krakon o... Itong murag bahog sa iro. Iri. Ha? Iri. Krakon o... Wala, iganan. Ano man? Alam guys, iganahan mang iring. Nabikin ko sa iring. Ikaw ra mix o. Ayaw, tampon mo tanan. Tampo. Ano sa ba? Gumito ko'y tampo, ikaw o. Kuan mo good. Ikaw nang uban sa kuan, krakon, di ate nili ang buwan. Dara. Wala ka sa dynamics sa ilalo. Tunga o. Oh, saan niya? Ibutan ko sa bukanan sa baboy niya. Tanay niya. Lami kay nga kwan diyo. Lami kay nga bahog diyo. Magawet. Ilang kilo? 39. Ha? 39. Matur lagi. Pero dito sa kwan, dito sa balingon ni kita 42 man iyo. Lamig siya na eh. Humot ba? Nilamig kaya. Matur lagi. Nilamig kaya. Kaya, kalang ni. Ay, Ito sa nito ko. Ito sa di pa karsa kong kamot. Pamukulan doy-doy. Kuha sa ni doy. Marabay na si Mimisa.